pangmingaw og kamote. So naara maglungag ko. Maglungag ko. Charan! Ug sa dihang mintras nagulat ko sa akong kamote nga maluto. Ayan. Gimingaw jud ko ana ba. So, charan. Hapit na siya maluto. Bida-bida ba? Yehe, ug sa dihang mangaon ta. Siguro kaning sagingan ni made from India. Ay, saging. Kamote di ay. Sorry naman daw. Kasi gawin ako na kung saging ba. So, muna siya. Medyo na overcook siya ba. Kaya murag lata-lata man ni. Murag lata gid siya ay. Sige. Lamig siya kay tamis. Sa India yata ni or katong una kasi nakakaumpog ko og kanang kamote. Ano gikan og unsa ni? Lebanon. Lebanon. Parasan og kape. Ano ang taaninog na ay bulad no? Bulad. Sarap ang bulad kanang dilis bulinaw or sapsap. Sapsap nga bulad. Akong aibag. Akong aibag ug akong ngipon. Munay asset na ako nga makagwapa. No. Oy. Joke ra. Patawan ra ta mo. Partida daw na kasi kung okay akong ngipon then mapakoy aibag, so diba beauty, so okay ra na nga magpiniling ta panalagsa, diba? At least nga wala tayo tapakan na tao magpiniling uy okay ra kayo na bahalag mga suya sila og mga suko. Ano ko sila giunsa, diba? I just love myself. That's it. Sabi ninyo anong nagyawi ako no kay tungod ni sa ako ang kuan kalipay nga nakakauno ko og kamote yama-yama ba. So inana daw na kay mingaw ba kay diri napita ay mingaw nya usahay kapoy pod pero madalarag smile. Ipangapi na lang dayon ikaon og daghan kasi syempre at the end of the month na may sweldo madawat no, so ingon na nara at least natay kabuhi sa tong pamilya, sa tong mga anak nga gibilin sa Pilipinas. Mura na siya, wala nagbida-bida, wala nangaway naningkamot, muna yung importante.